paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Very good, Kwarhawag. Naglay nga kanyang gail. Malaka kanya. Angkel kagayam. Kasano na tiliw yung ajag tatakaw. Anya nga agtatakaw. Na, saan aya? Ang agtatakaw dyan na tiliw yung? Ay, awan na tiliw ming agtatakaw. Anya nga raw dyan na tiliw yung? Di po sa datata ba daw nga agkalkalong iti sidayaw? Anya? Birigo da kanyang gail. May saman pa'y apalakpak ang gail. Anday tati palakpak. Anay Salbat ka. ikaw. Apay ngay at sindipat nakmetain. Ay, ibabawi ko dyan palakpak ko. Ay, may babawin pa yaya. Kat nalpasan nga yung palakpak mau. Apay, intay. Anya launay tinaaramidan ni Kwarog, takas taunay ti panangidayaw mo kan kuana. Ibabawi ko dyan panangidayaw ko kun na. Anya? Uro dyan panang palakpak ko. Ibabawi. Apay aya amasapul adayawam kan palakpakam. Kunak ano nakatiliw iti agtatakaw. Na, Jebet gayam po sa daparibadong kakaldaw. ay kat nasaya at ano kasta, tapno awanan ti agkalong iti si daun ta iti rabi eh. Apay nga ibabawin pala ang ti panangidayaw mo kan kuana, kan ti panang palakpak mo kan kuana. Basta, ibabawi ko. No kasta, awan tagtatakaw ang natiliw ni Kwarog. Ay, awan kagawad. Ay, sapay ikak ko maititangdan ni Kwarog. Anya nga iti itid mo. Ay kat kwarta kumaa, Kapitan. Ay, saanan ta sayang. Ay, awan na tiliw na. No kasta, anya nga'y tinatiliw na, Kapitan. Ay, pusa. Ay, Ha? jakalkalong iti sedan a pusa tinatiliw da. Ay, kayat naasawan at dapay ladyag tatakaw. Naskin nga gandad tayaw. Ay sos, sapay nagadutila ko, Kapitan. Ay, Kasanon no may dasarkan. ay, bantayan nyo analaing kagawad. Awanin paggatangan may, nutakawan da, day taada ititir sinap. Umay kayo man ditoy. Ay, Chip, agay-ayam ni Kapitan. ingkan apal Duwata. Si kalang matikit kitain napal Duwata. Ay, ayaban kay adwa. Kunak tumet adwata pal Apay, Kapitan. Oh, pal Apay nga da ka dita malikod Kasalamat kumilaw ni Kapitan. Saan? Kita na lang dayta. Makaungit ah. Apay makaungat ka ang kail. Apay apo sa titiniliwyaw. Di ko magtatakaw ah. Intun sumarunon at iliwan mi jag tatakaw. Ay, rumbeng lang. Saan apo sa? Nagkalkalong titil-tiliwin nyo. Si kantong amot nga minchip. Oy, di nakman pabasulan pal Ay, di ka pinabasol. Ay, tunkuan. Day, tiraan kaya. Makitam dayta pal Palaan kan tupay. Nagtumot nga minkin ka atiliwin ta jag tatakaw, Chip. Isumot aramidan ta pal Pusa mo titiniliw mo. Ang nga magkalkalong day dyan pusa. Chip, Anya tinakitam pal kita anday dyan asaw. Labang nga asaw. Kapay dayta. Iso day tati agitar taray iti karne. No kasta nga adda kasaran. Ay, wanan niya. Isupay dayta dyan ng itara iti manukaw. Ay, tiliwin ta, Chip. Kamatan ta. Numakamatam, gamatam. Kahit, i-report mo tumanan ka ni Kapitan. Una, Ha? birigudak tumanain. Umay kan pala Kamaton tanti asaw. Maray, ukuden da kwarog di asumay. Nakitam? Katwan,
Ay na, pangipanandangay di aso may. Ay kating kadamagan ah. Ay saus, pulutanan dan samutan. Iso nga ron ngayong kadamagan. Darasam, sakbay apulpugan da. Angkay! At damanan natiliw mi kinipala. Anya manan dayta. Ipakita mo na pala. Dayto ini kapitan. Oh. Dug! Angkay! Isu da ito di aso nga gitar taray iti karnay. Bukas tanga dapaskan dito'y barangay tayaw. Huwag mo dayta kap. Iso at tiniliwin. Ay, kapitan! Aso mi day tatiniliw da kwaraw. Sigurado ka nga aso yaw. Nilabang day ta, kapitan. Ha? Apay ngay at tiniliw da kwaraw. Agtatakaw gayam. Uy, nagaduti yung tartaray na akarne, no, dakasaran. Ibulos yun dayta, tayawid ni Marituyang. Pulutanan nyo anya. Oy, Ay. excuse me nya. Da, Saan kami ngagpulpulutan iti dugi? ala. Yawid mo dayta asom. Ipagod mo ngamin tapos saan nga agwalang-walang. Anya, pimalpak man ang dakwarog. Ay, hungarod. Kanayon apalpak da. Ibagam ngamin ati rumbang nga ramidan da. Naglakala ang matibagbaga. Tiliwan da jag tatakaw. Ng pusa kan aso, titiniliw da. Ay na, inteng. Lawagam ngamin ati ibagam kadakwada. Tao, ti ibagam ati liwanda. Talaga di da makaaw-awan. Anya, danda ni pinulpugan da kwaraw nilabak. Wan, si kantumit nga mintay bulos-bulos mo. Una, tapno makaamaw amapan agberok iti kanan na karnay. No pinulutan da ngay, di awanan ti aso ta. Ay, padasin da pulpugan nilabak. Siyak, ti makalaban da. Oho, anya ngay kumateramidam. Isoda, ti pulpugak tuyang. Ay na, kunamlan asino kang agsasaw. Kat no nagado ti atrasom dito'y barangay. Shh! Di ka natagaray. Ada makangagking ka. Ay na, manun apato kan manok ti tinaktakaw mo. Ay, agtal na ka kunak. Apay, masapol nga ipagamday ta. Kit agsidsida ka mo ta, kadagital alaag. Ah, Sika apay, ti makada daw. Apay ngay, nga uray dagi tarakan ko amanaw kat mapukpukaw kapitan. Di mo ko na tinakaw naman dagiti tarakan, maw. Ay, jak pala kaya't apanunutan day ta kapitan. Mano dagiti mapukpukaw amanok, maw. Dua nga upakan may sakawitan. Sayang Kunak man nagrunrunda dakwaraw tunggal rabi ay. Unman. Ay, matiliw ko man dagi diyang agtatakaw. Unman rin. Gore kayo lang, timingan da kwaraw. Umad-adumot tan dagi ti mataktakawan kapitan. Ay, Saan mo't ngamin analaka at tiliwan dagiti agtatakaw kagawan. ay, patsek at agad dito'y mutlaang dagi jay kapitan. Matiliw dalaan, may saak mat amang idarom kadakwada. Maray, ada masayop mo. Ne, kasla mapupuuran amanok. Kan, kita adda asok ijay. Ha? Ijay samot balay da marituyang tinaggapuan na. Katuan, Maray. Kan minalam amasayop ko, amanok tisid si daenda. Ay, Maray, say upaman no talaga amanok jay pinartida. Say upaman no tay manok ko day jay. Jakmut ka ba ulanon day ta, Maray? Anyaya ti pagkunkunaam dito'y agong kaw. Ay, nadamag ko laang mat no kabaula. Mabalin siguro no naangot ko nga imo na dyan manok mo, sakbayan agpukaw. Ayun, aniya. aw, mangantan ba daw? Day tatisida adubo amanaw. Iparabaw mo di talamisaan. Ay, agore ka. Di mo gamgamatan. Di nakununaan. Kita man. Ay na, inalam amin ng alasag. Siyak, tinagrig-rigat anang tilew kadagitoy amanaw. Sika kiti makadawn. Ay, unay kan.
Puro tengag payakan sa katimbatay. Nita, agriri ka pa ilaing tanay. Makisam. Ay talagang agriri ah! Agrunda tayo manan, Chip. Katuon na. Iso nga rin ti trabaho tayo atanaw. Matilo tayo mo ingatan diyag tatakaw. Kaslad na bakit ijay ho? Di ka man mo't mang butbutang, Chip. Tao nga paiso tayo jay. Ha? Kaslagor oray. Pala, Ha? asit gam. Ay, sika na. Apa nga nga, baunak. Sika mo ti Chip Tanog. Ayunan niya. Alalayan na nga rin ah. Di ta ka lang malikod ah. Sige. Ditoy. Tao ko naktumangit. Saan nga lalya? Hay! Tiliwan ka no saan ka sumangaw? Aw, apay atiliwan na kwaraw. Si kamot gayam na natuyang. Mapingad na kayo dito ruar. At dangarod ibagak. Anya day ta? Amom kaday no asino tagtaktakaw dito'y kabildatan. Ha? No amo ko ma di tiniliw kaon. Abay, amamaw. Uray siya, kajak amaw. Amok no asinaw. Ibagam nga rudin ano asinaw. Ni badong kaw. Ha? Ha? Ay. Ni tata ba daw? Wan, ingkay tiliwunan. Talaga ka di nga isaw. Isumot kit diti, suspitsak ah. Apay nga imbagam kada kami dayta, nanatuyang. Marwamon, tunggal mangan kamay. Kukwa na amin alasag. Itad na kanyak dagiti tultulang. Ay? Saan anasaya at dayta? Anya nga, Chip. Tiliwan ta, ni tataba daw. Una, inta tiliwan na. Inteng, oy, agriing ka. Inteng, Nagsapa pa ilang, ririingan na ka na. adda ka nun natiliw da kwarog. Pusa man din na, wano aso. Saan? Ah. Agtatakaw ka na. Sigurado? Wan, iso nga agriing kan, taing kakitaan. Sige. Ayan, tinatiliw yung agtatakaw. Anda di tao yung kail. Ayan na. Nakasakaw. Insa ko yun? Unang kail. Ay. Idi ginamatan may. Insa ko mi adagaws. Ang mga no aso mananday ta. Sanang kail. Pusa. Tao. Apay nga ron, asan nga agsasauno ta? Tataba daw. Agsaw ka man. Di pa riba dong? Waya-waya andak banditay ko araw. Isumot ka pa iso. Jesus. Kung nagtumit ngamin kan kangkang. Iso ti agtatakaw? Unang kail. Nabayag gaya man ngagtaktakaw. Pudno ka di aya, paray. Ay, awan ti ambok dito nga ibang bagayo baray. Awan ka dumit ti amuna, kwaraw. Kasano nga wanan muna. Kat mismo ani nanatuyang tinangibagaan ni tata badong ti agtaktakaw. Nangigma, pari ba daw? Nagloko na ita ato yan. Ala, kaya ba ni Marito yan? Unang kail. Ang kasano nga ni tata ba daw? Waya-wayaan yun dita sakaw, takaasimot. Jak kumamot kayat nga ipatiliw ni badong ko kay kapitan. Napilitan naklang. Apay napilitan kamit. Kasana tunggal mangan kamay. Tenged kas kada karay kay ti pasida na kanyak. Ha? Nauma akong. Ay, uray siyak met ano kasta ka na yan. Agreklamo ka. Kan may sa, dagus J.R. Aramidon na, kapitan. Pudno, timbaga Marito yan. Sige, ibalod yun ni badong ko. Mapan kuntulatan balbalunan, ijay pagbaludan. Ay, tata badong, unay kat ngaminan ti aramid mo. Di ka agtakaw, tapa ka ibabay na matladay ka. Kat si kamat na natoyang, konsentidor ka ididamo. Ngam idisaan kan amairanod, nagipulong kan. Ala si Jay, ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti
iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.